residente sa Barangay Tag-Ulo, hayan makaangko na sa igong supply sa tubig. Dawato nato si Kathleen Joyce Umpa alang sa kinatibuk-ang detalye. Bisan pa man sa kahilit o katungason sa dalan paingon dinhi sa Purok Kapilya, Barangay Tag-Ulo, wala kini nahimong babag aron mapaabot sa kagamahanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Uy ang patubig nga gihangyo sa mga katawhan dinhi sa maong lugar. Hayan makaangko na og igong supply sa tubig ang Barangay Tag-Ulo sa Dakbayan sa Dapitan, human nakapabuswak na sa tubig ang mga personahe sa Provincial Engineering Office Waterworks Division ning probinsya gamit ang drilling machine kaniadtong Marso 22 niining tuiga. Kini gikalipay na sa mga residente sa maong dapit, gumikan kay sa dili madugay, makaangko na sila og limpyo og igong supply sa tubig gumikan sa administrasyon ni Governor Roberto Uy ug uban sa pagipagtambayayong ni Vice Mayor Chan sa Dapitan. Si Joel Lekigan, residente sa Purok Kapilya sa maong barangay, ang nagkanayon nga panahon nga kita magmatana, gumikan kay naangko na nato ang mga proyektong dugay na natong gihandom ug mapahimuslan pa hangtod sa sunod nga henerasyon. Niini mipaabot sa iyang kinasingkasing nga pagpasalamat si Lekigan ngadto ni Governor Uy ug Vice Mayor Chan sa ilang hinanalig aksyon kalabot ning maong proyekto sa patubig. Kami diri sa Barangay Tag-Ulo, dugay nang nangandoy pod og mga kanang nangnindot nga tubig karon makatilaw pod mi og tubig. Dayon karon na nakita na tungod sa maayong pagpanerbisyo ni Gov Oy. Kami nagpasalamat uban usab ni Vice Mayor Jimmy Chan sa iyang pag-donate og luna para nga makakita mi og tubig. Ako pong panawagan sa mga wala pa kamata, og mata na mo aron makaangkon po mo ang mga nindot nga mga proyekto nga mapuslan ninyo sa hangtod pa sa inyo ang mga kaapo, mga apo. Sa kinasing-kasing Gob, nagpasalamat mi og dako uban sa imo ang mga opisyalis pod og nagpasalamat po mi aning ni ang mga nagtrabaho sa drilling machine sa ilang pagpaningkamot nga makatubig. Nasayran nga ang luna nga gibarugan sa maong proyekto, gidonar kini ni Vice Mayor Chan nga adunay gidakon nga 200 square meters. Ang Batanong Vice Mayor sa Dapitan nagpasalamat usab ni Governor Uy sa hinanaling aksyon alang sa paghatag og solusyon sa problema sa tubig sa Barangay Tag-Ulo. Kini nagpakita lamang sa lig-on og sinsero nga pagpanerbisyo sa amahan sa probinsya ug ni Vice Mayor Chan alang sa pagpalambo sa dakbayan. Ang maong proyekto usa ka ground reservoir with perimeter fence nga anaay gilawmon nga 706 feet ug mubuswak ngadto sa 15 litros matag segundo ang kakusgo niini ug adunay 60,000 liters ang kapasidad sa tangke. Maayong adlaw kanaton tanan, unas tanan mapasalamaton mi sa atong Ginoong Dios ang atong manunubos kay gihimo niyang instrumento si Governor Berto Uy nga makibalik, maayo ug makainom og tubig nga lami imnon ang mga residente sa Barangay Tag-Ulo, lakip na ang mga residente sa Barangay Gimputlan. Nagpasalamat kami Gob nga sa hinanaling aksyon kami nihangyo nimo nga mag-drill og tubig para sa mga katawhan sa Tag-Ulo, wala gyud ka gaduha-duha. Imo gyud ipabuswak ang tubig sa duha ka barangay na karon di pahimuslan na ug mapahimuslan padayon sa mga katawhan sa duha ka barangay. Gob, padayon sa mga programa dinhi sa Dakbayan sa Dapitan, kami nagpaluyo kanimo. Magaampo kami kanimo nga ubanan ka kanunay sa atong Ginoong Dios ang atong manunubos. Padayon Gob, padayon pagbarug para sa katawhan sa Dakbayan sa Dapitan. Gikan dinhi sa Purok Kapilya, Barangay Tag-Ulo, kini si Kathleen Joyce Umpa, JRMSU student intern, alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulaing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin, alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.